Ama sa Dios ug ang panagipusa sa Espiritu Santo nga kaninyo. Manausab kaninyo. Maison maginugso kita sa mga sala, anuman kita sa pagsaulog sa santos na misa. Nagakumbisa ko sa Diyos nga makagagawin sa kanan o kaninyong mga isunod na nagalapas sa kapuyamo sa una-una sa pulong sa buhat o sa walang magbuhat sa kinahanglan buhaton. Kaya akong sala, akong nagpasala. Busa na ngayon ako sa tabihan ng mulay. Sa kanang mga mga santos o kanyang isunod, aron niyo kuyang po sa Ginoong ang Diyos. Kaluyan ng tagda sa Diyos na makagagawang sa tanan o pasaylo sa ating mga sala. Danon tagatan niya nga ito sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Mag-ampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw. Ugatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini ang ibangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyo kami man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinudlog gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Kay tungod sa ilang dakong kaluoy, gihagalan kita niya ug bagong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Jesucristo. Ang iyang pagkabanhaw mao'y naghatag kanato dili matarong nga paglaom, ug sa panulundon nga dili madunong, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitanggalan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanaligdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaroon, kinahanglan magsubok kamo sa mubong panahon, tungod sa dagan ninyong mga alantuso. Ang tuyo niini mao ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong usab na pagtuo, nga bililon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malingon. Unya makadawat kamo og mga pagdayi, himaya ug tuo, sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya, bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo, sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinumdum sa ilang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matao. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, hilgugma ang diha sa tanan nilang kalipayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Gihatagan niyang pagkaon sila nga mahadlukon kaniya. Sa kahangturan, mahinumdum siya sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang katawhan ang
ang gahom sa iyang mga buhat. Gihagadan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahilundog sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Mipadala siyang kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Iyang gidasulan ang iyang kasabutan sa kahangturan. Balaan ug makakaha ang iyang ngalan. Ang iyang pagdali nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahilundog sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manahan kaninyo. Nalausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sa ngalan ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa dihan nga mulakat na unta si Jesus, may taong ni idagan ngadto kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Jesus kaniya, nganong ingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka ba sa mga sugo? Ayaw pagpatay, ayaw pangnapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o ginahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako nining tanan sugo, sugad pa sa akong pagkabatamon. May umaon si Jesus na mituto kaniya o namulong. Usara katutang ang kinahanglang mong buhaton, lakat o ibaligya ang tanan mong katigayunan, o ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit, unya balik anhi o sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, nag-uol siya, o masulog o bibiya ang Isus, tungod kay dakawan siya kaayo. Milingilingi si Jesus sa iya mga tinunan o bingon kanila. Pagkalisod gayon sa mga dato, ang pagsulod sa kinalian sa Dios. Namugang ang mga tinunan sa pagkabati nila niini, apan ipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, pagkalisod gayon ang pagsulod sa kinalian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa kinalian sa Dios kaysa usa ka pamilyo paglusod sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayon niya ang mga tinunan ug nagpangutan-anay sila kung mao kana kinsa naman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios, kaya ang tanan mahimo kayon sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. A great theologian once said, maturity in the Christian life is measured by only one test. How much closer to Jesus' character have we become? Nasa ato pa ang paghamtong sa Kristohanong kinabuhi, masukod lamang sa usa ka pangutana, unsa naman kita kaduol sa kinaiya ni Jesus. Maigsoon ang Christian maturity o ang Kristohanong paghamtong dili usa kabutang na instant or automatic. Usa ni siya ka proseso, hinay-hinay na pagtubo na pwede may tabo sa
tibok nato nga kinabuhi uban sa grasya o panabang sa Dios. Kinauton ka nga sa atong pag-edad, no? Mag-anang budta o kabuutan, mag-anang katarong, mag-anang kaduol ni Jesus as we grow older. Dili ka magkamalito, no? Magkasabahis o magkaduol sa yawa noon. Ang laing butang na angay natong masayran ng suon kini Christian maturity is or sa daghang mga tao, dili siya po steady, no? O permanente. At doon yung mga tao pugutan sa batanon pa, no? Yan na himong buliyagon pag-edad na. At doon yung mga tao na tarong sa wala pa maminyo, kunya pag-aminyo na nalain na o kinaiya. At doon yung mga seminarians, no? Pugutan sa formation pa, pagkapari na, nalain naman ang batasan. At doon ay mga magtinahurong sa ordinaryo pang o sa ordinaryo pang tao. Kunya sa dilang nadato na, no? Nahimo na si opisyal diyan sa lungsod, nalain man ang pinamatan. At doon na sa ubang, no? Pero timbag sa pagkanon ka. Unya nagkaroon sa pagkagingan na. Dili kita sa dili makita sa simbahan, unya karon kada adlaw naman mo simba, pagkagingan na. Ang kita karon ka ang nagsuunan unsa na may estado sa atong Kristohanong kinabuhi. No? Nindot nato na pamalandungan kay naman kung sa ikalabutan sa atong kinabuhi tayo na siya relationship sa atong eternal life. Pauni ang concern sa usa ka tawo niya sa ebanghelyo na atong nalumong karon. Kining ebanghelyo magtabang nato sa pagsabot sa nagkadaiyang levels of Christian maturity. Atong itanawon aron masabtan nato ang atong pagtubo, no, sa Kristohanong kinabuhi. Ang unang level, no, mao ang pagsunod sa mga kasuguan. Ang usa ka sumusunod ni Kristo ang namusunod sa mga sugod sa Dios. Dapat aduna siya pagtakod sa katungod sa matag tawo, mo respeto sa iyang mga ginikanan o mga tigulang. Dunay pagtagad o pag-igugma sa mga kapos, maguna-una sa kaayuhan sa kadaghanan, naglantaw sa kaayuhan sa kinaiyahan, musimba sa Domingo, mag-amping sa mga sibilan, magmakinunanon sa kapikas, mag-edukar sa mga kabataan, sa mga anak. No? May suon ang pagsunod sa mga sugod sa Diyos, dili sa iyo na naman tungod sa atong tawhanong kahuyan because of our human weakness o mga kalibutanong kagustuhan apan angay nato kini buhaton aron motubo sa Kristohanong kinabuhi. But this kind of level of spiritual maturity, no? Nahimo ba yan sa tawag ya sa paghingo karon ato na dumo? Yang diingon sa tungod sa kalpa sa iyang kabatanunan, iyan natin gibuhatanan. Gisunod niya ang mga sugo sa kalpa sa iyang pagkabata ato niya. Apan atong nasayran, natili pa kay kini-iko. Kini pagsunod lang, no, sa mga kasubuhan, hindi pa niya siya iko. Maingon nato, elementary level pa niya siya ng Christian maturity. Ang ikaduha nga level, no, pwede natin isipod high school level, no, sa atong Christian maturity. Mao kini gitawag og detachment o pagtangtang sa mga butang o tao na mahimong babag sa atong pagsunod ng Kristo o makapalayo kanato sa Ginoo. Daw dili natin kanilong, no, na adunay mga butang o mga tao na makapahimo natong dautan. Kung dili man kami makapadistansya kanato sa Dios.
Ang usa ka sumusulod ni Kristo kinahanglan mohimo og desisyon, mohimo og pagpili sa pagbiya o pagbuhi sa baong butang o tao aron mahimong gawas sunod, detached, aron makasunod ang Kristo. For example, kung ang imong trabaho makapahimo nimong dautan o makadasig nimo pagbuhat o pili maayo, diyan na. Kung ang imong negosyo mao'y hinungdan na malayo na noon ka sa Diyos, biyahe na. Kung ang imong pagka-politiko makapahimo nimo moral, biyahe na. Kung ang imong pagpangabit makadaot sa imong relasyon, dili lang sa imong kapikas, kundi sa imong relasyon usab sa Ginoo, hunungan na. Detachment. Kung ang imong mga bisyo mao'y hinungdan na makabuhat ka o sa lawayang buhat, maybe it's time to change. Kung ang imong kabtangan makababag sa imong pagsunod ng Kristo, kuhain na o ipanghatag. Detachment. A higher form, a higher level of Christian maturity. Hindi lang material things, mga tao na makapalayo nato sa Ginoo. Detachment. Dili sa tanan sa iyong buhaton. But if you want to grow in Christian maturity, kinahanglan atong buhaton. May suon ning Davida, unfortunately, wala makahimo ang tao niya sa Ebanghelyo. No? Gusto na siya masunod ng Kristo, pero di niya kaya biyaan ang iyang kapitangan. Adunahan siya kaayo, apan attached po siya kaayo sa iyang bahandi. Mas dako ang iyang ugma sa bahandi kaysa Diyos. Dili nahambong ang mga tao. Take note, high school level pa rin. Payunta na Christian maturity. Kita kahapon sa may mga babago sa atong Christian maturity. Napag pinakahapog kaya ang level sa Christian maturity, lain na ito, college level or postgraduate level, mauni ang pag-surrender nato sa kapubuton sa Diyos. So una, pagsunod sa mga kasukuan, commandments. Kadua, detachment sa tao, mga butang na makapalayo nato sa Diyos. Ikatulog, pag-surrender nato sa kapubuton sa Diyos. Ang usa ka sumusunod ni Kristo, gitawag na musalig sa Diyos. Sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o maayong manggawas. Matag-adlaw o bidasi kita na mo surrender sa kapubuton sa Diyos. Ang atong kinatibuk ang pagtugyan sa kaugalingon nato sa Diyos, mao hindi mailhan sa Christian perfection. Kini ang kinaiya ng ipakita ni Kristo kanato dito sa kanamang sa Getsemani. Bisan lisod niya tubangon ang kasakit nga umaabot, siya ni unda gihapon. Dili ang akong pagbuot, kundi ang imo mao'y matuman. This is the Christian ideal, my dear brothers and sisters. Now this is also very difficult, quite challenging, but not impossible with the help of God. Matod pa ni Jesus sa Ebanghelyo, mingon siya, dili imposible sa tao, pero mahimo sa Diyos, kay walay imposible sa Diyos. Usa may suon natong sa atong pagpaningkamot na mutubo sa atong Kristohanong kinabuhi, mohangin pinagpanunay sa panabang sa atong Ginoong Diyos o panabang sa atong mga Galing Maria. So going back to the question, to test on how mature have we become sa atong Kristohanong kinabuhi, let us ask ourselves, unsa naman kita kadoon sa kinaiya sa Diyos. Maninubig ang tanan.
Magapagitan nato sa Diyos at Amahan alang sa kalikon sa pagtuntog sa mga pagtintal. Mayon kita, Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang simbahan, padayong mudampi kumutabang sa mga gipasagdan o gilubigan sa atong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga sila nga nagtawag sa ilang kaugalingon, nga mga sumusunod ni Kristo, makaanggo nga mas mahinungdanon ti ay sa kinabuhi, nga takdo nila ang uban nga ubos, o kahintang kay kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga makaanggo kita sa kaalam sa pagpangita paguna sa gingharian sa Dios ug sa pagpuyo alang sa maong katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton, upayon ug likonon ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga imo untang isipon matapos mapuslaron alang kanamo, nga ang alamong Teofilo Pangulog, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, makatagantang sa kadaugan ni Kristo, dito sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot ka namo ang imong gingharian. Langit ng Amahan, ihatag ka namo ang kasibot sa pagpabiling kabos sa Espiritu o sa pagsunod sa paningingdan ni Kristo. Kini among ipangayo kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maisun pagkapo kamoro ang atong sakripisyo, duwaton ka sa Diyos na Amahan, makagagamo sa tanan. Duwaton ka sa Ginoo sa Kristo sa mga kamot, alang sa pagdaya kung himaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos, among magbuhat ang panugbino nga among gihanad kanimo, imaan sa among pagigugma o pagsimba. Mahimong tanaw sa kasakripisyo sa pagdaig o magdalag na among anha sa kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Manaasab kanimo. ibayaw ang mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mga Diyos ng tunhay o makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Pinaagi niya sa Kristo among Ginoo. Kaya diha kaniya imong gibago ang tanang mga binuhat o ipaambit nimo kaming tanan sa iyang mga bahandig. Bisan tuod siya Diyos, iyang gihubo ang iyang himaya
o pinagi sa pagkula sa iyang dugo dito sa krus, ang kalibutan gihatagan niya sa iyang kalinaw. Busa gipayaw siya labaw sa tanang mga binuhat, ug nahimo siyang pinugdan sa kinabuhi nga walay katapusan, alang sa tanan nga nag-aalagad kaniya. Busa uban sa kagahuman sa langit, nagpasidong kami kanimo dinhi sa yuta, ug nagdayon kami sa imo kahalang doon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygo nang nagani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos kini ka o Ginoo ang tuguran sa tanang santos, ipadalagi ng Espiritu ang pagsantos ini magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas o ihatag kini ngadto sa imong tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo ang tanan nga, kay kini mao nga akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa sama pa kitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag ini ngadto sa imong tinun-an o miingon. Dawata kini ang Panginoon nga mga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo. Sa bago tunay ang kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ka kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo ang mahaning pan sa kinabuhi ug kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami diisip mangyan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo ang mong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Julito among Obispo, ug sa tanang mga pari. Pinumdumi sa mga mong maigsoon nga nangamatay, malawomon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang iyang nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang ina nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kamadayon nga may kaway hinayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya dihatag na kanimo magpagagahong nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan tungod ug himaya hangtod sa kahaturan. Amen. Gituduan kita ni Jesus sa paglawas sa Diyos ug atong amahan ug busa mga salita sa Panginoon. Ang mahal namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuan wasa kami sa tanang dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahon na karong kinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaarot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among mananubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibigin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Kaya tanawa ang mga sala, kundi niya pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagkita ka pagiging sa ulay. Peace be with you. Kini mga pagdero sa Dios nga nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang itapitan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Mag-angko kita. O Diyos sa kaluwasan, kining sakramento nga naglikon ka namot dinhi sa yuta, magdalang ka kanamo sa kinamuhing walay katapusan sa langit. Kini among ipangayod pinaaming Kristo among Ginoo. Amen. Orasyon impirata at petendang tubiyang pag-angko alang sa ulan. Among maigugmaong amahan, mabubuhat sa kalibutan o sa tibuok universo, ug ang tanang mga maanindod sa kinaiyahan, na nagpalambo sa imong mga buhing dilungan. Mapaugsanin kami nagahangyo kanimo sa pagpadala sa ulan, naghinahanglan kaayo sa among naso niining panahona, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig sa amon alang sa among gawas ng panginahanglan, ug aron pagpabuhi ug bali sa among naugang lugar. Sa imong Diyos mong pagmando, ang hangin ug ang dagat mo sunod. Ipandong ang imong kamot, makagawong na Diyos, aron mumunong na ang mabangis na ininyo, ug musugod na ang naandang timpo sa tingulan, aron mahuhugan ang nag-uong ng krisis. Maluloy-on o maghihagat mo Diyos, ipabati dini kanamo ang timpos na gugma alang niining kalibutana, ug ang tanan na naglibot niining. Ug niining panahon sa panginahanglan, O Diyos, imo ang aming mas mupaambit pa, mas mualagad pa, ug mas muhigugma pa. Kini among gipangayog pinaagi sa Ginoong Jesucristo, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kamangkuran. Amen. Birhen de los Desamparados, Iyampo mo kami. San Jose, Iyampo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calonso, Iyampo mo kami. Santa Catalina sa Alejandria, Iyampo mo kami. Pagangkualan sa mga kalag sa purgatorio. Sa imong mga kamutamahan sa kaluoy, among gihanan ng kalag sa purgatorio, uban sa paglaong nga pinagi sa makagagamong nga panabang ni San Nicolas ni Tolentino, uban sa dalan nga namatay ni Kristo, sila ang kamabanahoban kaniya sa katapusang adlaw. Mangiluyong Diyos, tanaw kami o paminawang among mga pag-angko, paglili ang nangaan sa paraiso alang sa mga kalag sa purgatorio, o tabangi sila. Pinagi sa panigingan ni San Nicolas, ang makabot nila ang pagtuo hangtod sa katapusan, masalingon nga katong nagatuo, makakapot sa kinabuhing dayon. Ihatag kini pinagi sa imong kaluoy. Amen. Pahuli nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Imo kaayang ulat kapalong udan na guntang kanila ang tod sa kaangkuran. Mupahuli ang sila sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaniya Diyos ng pagkagamang sa kanan, ang Amahan o Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang isang dahil kalinaw ang tugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Dios